Usa ka gwardiya ang gipusil haduo sa Talisay City Command Center. Ano ang report ni Femari Dumabo? Nagkadugo na nga naabtan sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Development Authority kung si Titoda uban silang head nga si Joy Tumulak ang biktima nga giilang si Remias Pansoy. Si Pansoy gwardiya sa usa ka establishmento ug gipusil duol ra sa ilang panimay sa Sitio Oregano Riverside, Barangay Lawaan dos Dakbayan sa Talisay gabii. Diha mi sa gawas. And then hibong na lang may gananay mga tao nga nagdinaganay. Nigawas ni kilid sa among opisina unya nisod nga ni sa tong premises. Nagpahibaw dayon nga dunay gipusil. Ang taga City Toda na ang nitawag sa mga sakop sa CDRRMO aron madala sa tambalanan ng biktima. Ang biktima giingong bag-o lang naabot gikan siyang trabaho ug nagsusi sa iyang mga tinanom. Apan kalit lang siyang gipusil sa wa mailhinggan man. Matod pa niya nga diha ra siya sa ilang garden, nagasikaso sa iyang garden, and then nakabantay na siyang daan nga murag na ay tao, hangtod nga gikalit siya sa pagpusil makalima. Unya samtang gipusil siya makalima, naningkamot siya nga makadagan, hangtod nga nakaabot gid siya sa ilang balay, ug didto na siya nakadiskubre nga naigo sa siya paa. Ang Talisay City Police padayon pang nagsusi sa motibo sa krimen ug pag-ila sa mamumuno ni Pansoy. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.